Pariente, sila ang unang inimong duulan sa panahon nga ikaw nanginahanglan. Pero sakit man pamalandungon nga ang pariente di ay makatabang nimo. Dili tungod kay wa sila'y ila, pero tungod kay dili ka makabaw sa tabang nga ilang ihatag nimo. Di man siguro ka maduol nila kung kahibaw kang wasad sila ila. In reality, may panglaing tao kay kamaupang mutabang nimo. May panglaing tao kay di pa magpanuko ug tabang nimo. May panglaing tao kay kamaupang maluoy sa imong pamilya. Sakit kayo hunahunaon nga tungod sa estado sa atong kinabuhi ang atong pariente, dili mo ilang kadugo di ay tanila. Nga naman, simple lang. Tungod kay kabusta. Kabuska, pobrita. Makapahiubos hunahunaon pagyud kanang makahibaw ka nga naay party-party sa ilaha. Unya ikaw imong pamilya wa nila imbitara. Sakit pagyud kanang ilimod ka sa ilang mga higala nga kadugo da imong duha.